sa Iligan, numero uno, Tatak RNN. Salamat kami nining Bunsaga nga ikaw nagapanalangin karon sa tanan nga nagapaminaw sa Kabisayan ug dinhi sa Mindanao. Salamat nga ang imong kamot dili kini hamubo apan hataas kini aron sa paghikap sa tanan nga dunay panginahanglan Ginoo. Nagampo ko nga ikaw magapanalangin bisan pa ang tanang mga kaigsuonan nga nagasunod kanamo pinaagi sa Ustream Radio. Ikaw magapanalangin sa tanan nga nagapaminaw ug ang imong gahom mohugpa ngadto kanila ug magatangso sa tanan nga mga problema ug mga balatian nga naggapos sa ilang kinabuhi. Salamat Ginoo nga ikaw Dios moy among gituohan, nga ikaw nga among mananambal, ikaw ang among Dios nga gamhanan nga magahatag kanamong kagawasan gikan sa bisan unsang gapos sa kawa. Dagang salamat Ginoo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Praise God. Mayong bundag sa itong mga kaigsunan diha sa Kabisayan ng Mindanao o sa tibuok kalibutan nga nagapaminaw ka na to. Nalipay ko, igsuno, higala nga ikaw nagapaminaw ning maong programa. Ako nagtuo nga dunay special ang ginoalang kanimo o dunay mga gifts and surprises. Wow! Nga imong matingala na lang ka nining si Manahuna kay ang Diyos dunay himuon si mong kinabuhi. O nga nining adlawa, nagapadayon ang atong panagtigom sa Throne of Grace Global Fellowship. Ingon nga kinimong programa, mga kaigsunan, program kini sa Throne of Grace Global Fellowship. O kini si Pastor Rudy Isik ang makiguban kanimo sulod sa 15 minutos ning atong programa din sa RMN, Lakes IC Iligan City. So muka na mga kaigsunan, nagapadayon kita sa pag-serve sa, plan kita sa ministry, no? Ministry to the children. Mga bata atong gina-reach out, praise God, o makadawat sila sa pagkaon, mga kaigsunan, weekly, no? Dunay everyday atong gina-serve mga estudyante, mga kaigsunan diya sa Riverside, ano, sa diri sa Santiago, no? Ato ang Kids Freedom Center at bangkana sa high school. So, nag-serve kita mga kaigsunan o pagkaon nga to kanila. Nga naman, tungod kay sa matag service na mo kaniya to, ang ilang testimony, galabad lang ulo, di sila kakonsentrate sa klase. Karon makaigsunan, makakonsentrate na sila tungod kay doon ay pagkaon nga itong deserve nga ito kanila. So, dagang salamat. Ikaw nga gustong mutabang sa mga bata nga nasa garbage site, Riverside, o street children. Among gi-welcome ang inyong mga tabang aron makapanalangin kita nga ito sa mga bata, mga kaigsunan. O doon na yung nagpadala og mga tabang apan di pagit enough, no? Di pagit enough ka maka sufficient ka magka-supply ngadto sa mga kabataan, mga igsoon. So muna nga kita nagapadayon pag challenge kamo nga mga negosyante nga wa moy time kaayo ara alang sa inyo ang paggawas aron makaministeryo mo sama niini. Among gi-welcome nga pagig-partner na lang mo sa moa. Kami mo'y mahimong helping hands, praise God, extension of your hands, praise God, nga ang imong kamot, gikan sa imong business, gikan sa imong tindahan, makabless ka nga to sa mga bata, mga kaigsunan nga nasa garbage site, nasa Riverside, o na usab mga kaigsunan sa streets. So muka na nga among gipasalamatan nga ikaw mga padayon sa pagsuporta ng mga programa. Now, let's go to the message of the Word of God. I believe this morning we will study about
the subject on prayer. Why prayer? So, why? Ngano man nga mag-ampo man kita? Praise God. Now, let us understand this, that prayer is relationship. It's not just something we do. So, ang prayer is relationship. Nga kung ikaw doon ay relasyon, makikistorya. Kung nakay relationship ang husband and wife, doon ay pakikistoryahay sa usag-usa. Now, when we accept Jesus Christ as Lord and Savior, when the time we surrender our life to Him and we receive His life into our spirit, we have that kind of relationship. We have the life from God. So, because of that relationship, God wants us to have fellowship with Him through prayers. So, kining atong pag-ampo igsuon, nagpasabot kini nga we have a living, active, nga not passive relationship. Dili kaya ito lang gi-presume nga we have relationship. But if we pray to God, that means to say that we have relationship with God. It's not just something we do. Sayang atong buhaton nga, mag-ampota, tungod kayo doon tayo buhaton. Mag-ampota kayo na atay panginahanglan mga kaigsuunan. No? Sayang nag-ampo kita tungod kayo gusto tang i-bless. Now, it's not just something we do. It is because we have relationship with God. Then we, God demands demands fellowship. Kaming fellowship na to sa Ginoo gikinahanglan. So prayer is a relationship and it is basically is working together with God. Praise God. Sa ito ba, manarbaho ta kauban sa Diyos. It's not working for God, but working with God. In every decisions you make, God must be in the center. Kinala niya na siya sa sentro. Sa tanantang mga decisions, di lang kay major decisions, but in every decision that you want to establish, is we need God to be in the center. So mga kaigsunan, working with God, muna ang importante nga. Sa atong pagpanarbaho, kauban na to ang Diyos, mga igsoon. Hallelujah. Now, it is not primarily asking, but releasing what God wants or purposes. So, diba, prayer is not just primarily asking. Di lang kayo nagapangayo kita. No? Bisan pa sa Our Father's nga prayer nga gitudlo ni Jesus Christ, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. And give us this day. Wala gyud mo una ang pagpangayo ngadto sa Dios. But Jesus taught us in this kind of prayer that Our Father, that our prayers must be addressed to the Father God. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. That means there is a praising, there is an adoration first. We have to offer it to the Lord. Kanang adoration ng atong pagdai, atong pagsimba, ato nang i-offer ng ato sa Ginoo. Mukha na mga kaigsunan, and hallowed be thy name. Thy kingdom come. What do you mean by kingdom? If there's a kingdom, there's a king. If there's a king, asa man siya naghari? Now, if we surrender our lives to God, then the King Jesus will reign, will rule in our lives. So that is, mga kaigsunan, the great issue is, who is the manager, strong manager? Kinsa may nag-rule sa imong life? Is Jesus ruling over your life? Mga igsoon, kung si Kristo maoy nag-rule sa atong kinabuhi, ang kingdom of God naana sa atong kinabuhi. Now, just kanang primarily asking, this is the understand of a beginner. Usa ka beginner nga Kristohanon. Di ba ang bata, di ba ang inahan, gihimo na tong ATM. Masa man ng ATM, gaikuma. Parang ATM, no? Una tayo kinanglan, murido sa ATM lahat, tuslok dito. O niya, mugawas din ang kwarta. So parang ATM, atong mama, parang ATM, gaikuma sa mga estudyante.
Now, mga igsoon, is that just primarily asking when it comes to prayer to God? Sa di ka na mag-ampo ta sa Diyos, dili lang kay nagapangayo kita, mga igsoonan, but releasing what God wants or purposes. Unsa ba'y gusto sa Diyos nga akong himuon? What is God's purposes in my life? Abi nimo mga igsoon, you cannot develop the full potential in your life if you lack this understanding. What's the purposes of God in your life? Unsa ba ang katuyuan sa Diyos sa imong kinabuhi? Mga igsoon, kung dili na to na matuman samtang niya pa kita sa yuta, you will regret it when you go to the eternal place. Magkaingon ka, oh, nga naman ako tumahuman. So, unfinished business. So, mga kaigsunan, let us understand what God's purposes in my life. What God's plans. What God's wants. So, may gusto sa Diyos sa akong kinabuhi. Iyang plano sa katuyuan niya sa akong kinabuhi. So, there is a big difference, mga kaigsunan. And so, prayer is a relationship and it comes out with the communion with God. Knowing what God is doing and purposing. And out of that relationship and that communion, we begin to work with God in prayer. Someone said, I guess that was Peter Wagner. Now, mingon siya nga, prayer is the most tangible trace of eternity in man's heart. Now, it touches into the realm of eternity. It touches into the purposes of God. So, usada sa katuyuan sa Ginoo, kining pag-ampo, usada sa purpose sa Diyos, mao kanang nakahikap sa iyang kasing-kasing mga kaigsunan, ang purpose sa Ginoo. Now, let's go to God devise the system of prayer. Dun ay system of prayer nga gi-devise sa Ginoo, mga kaigsunan. So, why prayer and why do we pray? So, this is, number one is God controlling everything. Ang Diyos nagakontrol sa tanang mga butang. Yes, His plan for the world. If we believe that God is controlling everything, in Psalms chapter 2, verse 1 to 4, why do the written rage and the people imagine in vain things? The king of the earth set themselves and the rulers take counsel together against the Lord and against His anointed, saying, let us break their bands asunder and cast away their cords from us. But he that's seated in the heavens shall laugh, and the Lord shall have them in derision. Oh, he that's seated in the heavens shall laugh. Siya nga naglingkod sa kalangitan, mukatawa lang. Sa diha nga ang mga hari, ang mga powerful nga mga tao, dili sila mutagad. Unya ang ilang intention is to demolish, is to eradicate the Bibles, is to stop the people from worshiping God. God in the heavens are laughing, is laughing. God in the heavens is laughing. Nagkatawa lang siya because God is in control. Now, my brothers and sisters, do you believe that God is in control over your family, over your life? Do you believe that God is in control in the company you are in right now? Do you believe that God is in control your destiny, your life, your ambition? Brothers and sisters, if you believe in that, and I believe God is in control. Wow! The Lord is in control. If we allow Him to control over our lives, over our destiny. Now, my brothers and sisters, this morning, I believe God is alive. I believe God can heal you. Ang Diyos makaayo nimo. Ang Diyos makapanalangin nimo. Ang Diyos igsuon makahatag kanimo buhing paglaom gikan sa imong sitwasyon. Bisa na ang doktor ningon wala na ka, hopeless na ka. I believe there is a living hope in God. As what Apostle Paul said, the Christ in you is the hope of glory. Ang Diyos nga nasa sulod nimo mao kanay paglaom sa himaya igsuon. And I believe this morning the hope of glory is Jesus. Let us put our confidence in Him. Let us trust Him. Praise God. Ato siyang saligan
nga muhikap mo panalangin kanato. Nga buto nang takna sa mga pagampo. Imong lamang buhaton gunito ang radio kay magampo kita kung nang kay Panginanglan Egzon. Magampo kita ang Diyos mutubag sa mga pagampo. Praise God. Magampo ta Ginoong Diyos, dagang salamat. Nga ikaw nga panalangin karon sa tanan nga nagapaminaw. Ginoo, panalangin na ilang panglawas. Og ako nagsulting ang kayuhan ng milagro mag-abot silang lawas sa ngalan ni Jesus. Panalangin ilang negosyo. Panalangin ni ang ilang pagpamuhi, pagpananom, pagpanagat, ang ilang pagpanarbaho, tagay silang promotion, mga gifts and surprises nga masurprisa sila sa mga buhat sa imong grasya sa ilang kinabuhi, Ginoo. Dagang salamat sa imong grasya sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen og amen. Praise God, higalag iksoon ako nagtuong ang Diyos dunay kihimo sa imong kinabuhi. Ay nga ang Ginoo, dagang salamat Ginoo sa imong pagpanalangin kanako. Sulti ako nining simnahonag unsa ka pagpanalangin sa Diyos, i-text lamang sa akong cellphone number 0919-819-7708. Mokin na itong number. Akong sumon, 0919-819-7708. Higalag iksoon, inigabot unya sa imong text. Ako kang i-recognize diri sa kahanginan. Salamat kay sa inyong pagpaminaw. O gayo kalimot, pagkikibalag ka na ako ng adlaw sa Throne of Grace Global Fellowship ni Mutang sa May Gonzales, Simino Building, Fort Wood Highway, Iligan City, at bangkini sa May Price Plaza sa 4th floor. Saka, doon ay mga assets nga nagahulat kanimo aron sa pag-abi-abi kanimo. Magkita ta dito. Alas 9 magtugod karong bundag. O niyang gabi, ang young people is 4 o'clock. We'll start the youth service this afternoon. So thank you. This is Brother Rudy Isik, ang pastor sa Throne of Grace. Magayon ang Diyos magpanalangin kanimo. Bye-bye. God bless you all.